Guys, nago istorya guys ah. Bahay ni sa abilidad sa tao guys. Lain dito ka abilidad ang tao guys. Ibaw ta nga kita tanan puros ta kabaw mo gamit og martilyo. Ibaw ta mo nukdok tanan. Kamo ta mo gabas. Kita tanan babae ug lalaki kamo ta mo gabas. Pero dunalan na siya ay kuan ba? Kana bang gitawag na to specific nga abilidad gid ba? Kaya kanang pagdukdok pareha tapos mudok kamaw mudokdok pero ang iyang dinukdukan o ang inyong dinukdukan parehas pa sa akong dinukdukan ngunit mutana pareha ba tag-agi nga mudukdok ta pareha ba og agi nga kay straighton nga unsa na butang pareha ba ka straight nga na o di kana lain po kanang paglabas ang inyong ginabsan pareha ba sa ginabsan pareha ba tagkatarong o ginabsan muna diya ano ini na duwa kanang mga basketball player guys center forward point guard puro sila gabaw mo dribble wala na nagabay ng schema puro na sila gabaw mo dribble pero kung imong i-kumpara ba ang dribbulan sa mga center pareha ba sa dribbulan sa mga point guard wala na nila una nga ng mga abilidad sa tao dili gyud magparehas lagi specific nga asa kay butang kay ang center dili pwede nga siya may mudaot bola center ni siya dawat lang siya goal na sa goal ang mudaot bola ang point guard mo gini siya mudaot bola kay lahi man ang dribbulan pag dribble siya kung naay mo ilog sa bola pwede ingon sa pinagalog pa mahirapan just tumang kalisod kay lisod dako nang yan dinadaan sa bola inana na guys dula man nga basketball na ka istoryahan ba ang dinibulan sa kanang mga point guard dili gyud sama sa dinibulan na sa forward o sa center lahi gyud so simple siya man yung das bola pero padung sa ilahang goal unay mo intercept dili madapa ng bola dili ma-turnover inana niya muna nga akong ingon nga ang abilidad sa tao dili gyud magparehas lagi siya yung mga specific ba na kuan so imong kuan iparehas ang mga abilidad sa tao murag dili gid maayo parehas lang tanan parehas sa kumao mo kuan nga pareha ang atong kanang agi para lalagyan ang gingon mo nga magbukdok manukdok para lang mga panday lahi gid na yung style sa ilang pagbukdok pas gid na gid ang magamit sa martilyo wala na nila guys maglaylahi din ang abilidad sa tao wala nang mga driver doon wala kayo ng mga driver pero lahi-lahi sila o abilidad sa pag-drive kay ang mga trailer driver lahi man na diya siyempre lahi yun kay kanang mabitaw na natin kanang kasi gitawagan na kanang code license code one na para motor ni para kuha ni nana kanang sa trailer 8 nang kuha na code so kuha man na lisod na kita doon taas na
heavy equipment ba na biya. Mga piloder, bako, dahil na doon ang mga code ng lisensya. Restriction code, yung tawag. Ato pa, uno lang ang imong lisensya. Nakatatak sa imong lisensya, pero uno lang, hindi ka pwede mo daw ng truck. Lahi man itong mga kategorya, ang restriction code, lahi man. Kaya lang, butangan ka ni mo, or 5 man nigali na restriction code ng mga inanang heavy trucks na. Ng mga 10-wheelers. O mari na ka sa mga 6-wheelers, pwede rin na core tingali, na. Kaya kukuhaan na mga restriction codes. So, mo ganagawa na usual guys. Tabo. Na restriction code ang lisensya. Kung wala na sa imo restriction code niya, drive daw, ang doros dakpan gyapon ka. Ako magkakaano to guys gyapon eh. Mura mo kagwala gyapon siya. Ang istorya niya, wala mo kay ano to guys, man kami drive ano kay taas man siya o kanang restriction code. Na uno ra man imo ang natatak ng lisensya. Lagi kay lisensya pero uno ra man para bakas motor. Inana ni guys. Okay guys, maura to.